Malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao uban ni Dr. Iris ug ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon. Kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat nga sa makausap pa inyo ming gipadayon sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoy-anan. Karong hapuna, ang atong sugilanon naguluhan apelyidos. Spanish for surnames. Maybe makapangutana ta, diin man gikan ang atong mga apelyido? Kay sa mga history books nga atong nabasahan, pag-abot ni Ferdinand Magellan in 1521, ang nga ni Humabon, Humabon ra gyud, wa siya apelyido. Gibunyagan siya og Spanish name, wa gihapon siya apelyido. Si Hara Humamay, ang first wife ni Humabon, gi bunyagan og Juana, wa gihapon siya apelyido. Namatay si Magellan in 1521, sunod nga expedition sa mga Katsila niabot dinhi sa Subo in 1565. Ang ilang naabtan si Hari Tupas, wa gihapoy apelyido. So kuno sa man ta nakaangkon og apelyido? Kining atong sugilanon karong hapon mahitungod sa mga apelyidos. Muhulagway nato unsa ka ma-arbitrary, unsa ka laktod, unsa ka di makiangayon, unsa ka mahari-harion, unsa ka dautan sa sistema nga gihuptan sa mga Katsila pag-usab sa atong mga ngan. As in wholesale, nakahuna-huna lang sila usa na kahigayon nga ilang butangan og apelyido ang atong mga ngan. Saway pagsubay unsay orihinal na atong mga ngan, saway pagsubay kon unsay pamilya nga atong gigikanan, saway pagtahod sa linya sa atong kaparentihan. Kalit lang silang ingon, sugod karon, doon na mo'y apelyido. Ang inyo mga ngan, doon na sumpay nga apelyido. Kining tanan nahitabo in 1849. Gimando sa Governor General sa Espanya, si Governor General Claveria, itong higayuna, 1849, nga ang mga Pilipinhon kinahanglang mo pili na unsay ilang mga apelyido. Unya, ang atong pilian nga mga apelyido, ilang gilista og usa ka dokumento nga gitawag og Catalogo de Alfabetico Apelyidos or Catalog of Alphabetical Surnames. Ang maong katalogo dunay 141 ka mga pahina, 141 pages. Didto nasuwat sa 141 pages ang kalibuan ka mga apelyido nga papilian. Sa ihap sa mga scholars, dunay kapin 53,000 ka mga apelyido ang nalista. 53,327 ka mga apelyido ang nalista sa katalogo. Aton basahon karon daod-daod. Pero inguna na ka arbitra, unsa ka arbitrary ang pag-assign og mga apelyido? Of course kita gipapili, pero usahay wa tay laing kapilian. Usa sa mga paagi nga ilang gi himo mao ang katalogo di man maapod sa tanang lugar sa tibuok Pilipinas. Gilaksi ang mga pahina, ang letter A didto mapunta sa usa ka lugar, ang letter B sa sunod nga lungsod, ang letter C sa sunod nga lungsod, ang letter D sa sunod nga lungsod, hantod naapod. Ang nakapait kay ang alphabetical supposedly nga lista sa mga surnames dili alphabetical. Dunay page sa letter B nga naglakip sa letter C. Dunay letter C naglakip sa letter D. As in nagkasaag-saag ang mga ngan. Unya, dunay mga apelidong nalista nga di mabasa. So, wa maapil kay di man mabasa. Puro bitog sa panahon wa may Xerox sa una, puro ba lang sila ko sige ipahatag ng lista, gadali gadali ta. Ihatag ng lista. Di man mabasa, sagdi lang laktawan na nila kung di mabasa. So ingon ana ka arbitrary ang mga apelyido mo nang I don't know, bugal-bugal ba o doon ba ni basis sa kasaysayan, hinaut ang mga scholars, makahatag nato og dugang katinawan. Kana kuno sa siyudad sa Karkar, lungsod sa Karkar pa man sa una, panahon sa mga Katsila. Ang ana kabkad pa sa una, hantod nahimong Karkar. Mao kuno na natugpahan sa letter, sa listahan nga letter A, sa mga apelyido nga letter A. Mao daghan kayong letter A diha sa Karkar, Alcordo, Aligrado, Aligado, Alfafara, Alcoseba, uban pa nga mga apelyido nga nagsugod og letter A. Mao na mga. Pero although kadaghan na nagbalin-balhin og mga lugar, 1849 pa baya ni nga giusab ang atong mga apelyido. So 1849 ang order as sama sa nadas, mga katsila, dugay kay napatuman ang order, naabtag usa ka tuig. So actually, ang pag-usab sa ato mga ngan nahimo ng dan natin mga apelyido in 1850. Sa ato pa, before 1849, lisod na kay pagsubay unsay ato tinuod nga mga ngan. Lisod na kay pagsubay unsay ato mga kagikan. Kay nausab man tanan ato mga ngan in 1850. Murang nag-istorya may Iris kanong hapon, yung sa Iris, wala siguro nga parinti ta. Or kanang mga parinti karon, wa gani siguro parinti ba mo tinuod. Kay mahimo nga parinti mo pero lain-lain mo og mga Pinoy-anan or wa, lain-lain yung mga pamilya gipili nga mga ngan, nausab nausab inyo mga ngan, dili na mo parinti sa listahan sa mga katsila or mga paryente mo, koreksyon, dili mo paryente pero managsama ang ngan nga inyong gipili, dili mo tinuod nga paryente. Pero gipakaingon yung paryente mo kay pareha mo mong apelyido. Pero kung ang inyong katiguangan mosulti ninyo, maybe maura to ilang maura taw to gi-assign nila ng mga apelyido. Dunay pipila ka mga pamilya nga nipili sila og mga apelyido, pagkahibaw nila nga ilang napili ang apelyido mo, sige pili sila silingan, ya dili kay sila maigbuot sila silingan, ilang giusab ang ilang napilian. So ingon na ka arbitrary, ingon na ka laktod, ingon na ka inato ang pag-assign og mga apelyido, ang pagpili og mga apelyido. Nahitabo ni in 1849. So karong hapuna, atong subayon, giunsa ka nato pagpili ang atong mga apelyido. Giapil sa listahan sa 141 pages sa katalogo sa mga apelyido. Ang mga apelyido nga Spanish, of course, ang mga apelyido nga native, so dunay mga apelyido sa nagkalain mga probinsya nga ilang giapil, mga apelyido sa taga Manila, apelyido sa nga mga Chinese. Kaya daghan naman kay mga Chinese nga mga mulupyo sa Sugbo ug sa ubang bahin sa Pilipinas ni atong higayuna. Og apelyido sa uban nga mga kanasuran sa kalibutan. Nga doon na mga mulupyo dinhi sa Pilipinas ni atong higayuna. So tuguti ming CB nga mobasa ninyo sa mga apelyido sa katalogo nga gi-assign sa mga katsila aron maibasihan sa atong mga apelyido dinhi sa Sugbo, sa Kabisayan, sa Mindanao ug sa Luzon. Ang kompleto ngan ini Katalogo Alfabetico de Apelyidos. Ang exact count sa mga apelyido sa dihang gisubli na ni sa mga scholars niabot og 53,517 ka mga apelyido. Naapil ini ang mga native names, mga gitawag nga indigenous Cebuano surnames. So dinhi sa Sugbo, mao ni ang gitampo nga mga apelyido. And mostly para sa taga Sugbo, mao ni ilang gipili kay taga Sugbo maning mga apelyiduha. In alphabetical order ni or gi-designate sa dinhi diing lugar sa Pilipinas nagikan kini mga apelyiduha. So dili ni mga Spanish names, mga native names kini atong 1849 nga naapil sa katalogo. Abing gikan sa Sugbo, Adlaon gikan sa Misamis Oriental, Adlawan gikan sa Sugbo, Alayaay gikan sa Siquijor, Alilong gikan sa Mactan, Amis gikan sa Siquijor, Angot gikan sa Siquijor, Apyag gikan sa Siquijor, Arong gikan sa Mactan, Aying gikan sa Mactan, Bakalso gikan sa Sugbo, Baklayon gikan sa Bohol, Baklohan gikan sa Mandaue, Bakos gikan sa Sugbo, Bagyo gikan sa Sugbo, Bahian gikan sa Misamis Oriental, Balaba gikan sa Bohol, Balasi gikan sa Siquijor, Balansag gikan sa Negros, Balukan gikan sa Siquijor, Bantilan gikan sa Siquijor, Bangkiaw gikan sa Siquijor, Baring gikan sa Mactan, Baroro gikan sa Siquijor, Baroy gikan sa Siquijor, Basubas gikan sa Mandaue, Bation gikan sa Siquijor, Batukan gikan sa Northern Cebu, Bongkawel gikan sa Siquijor, Bonghanoy gikan sa Metro Cebu, Bongo gikan sa Mandaue, Bontilaw gikan sa Metro Cebu, Bontuyan gikan sa Mactan, Book gikan sa Mactan, Borongan gikan sa Siquijor, Buhian gikan sa Siquijor, Bulayog gikan sa Zamboanga del Norte, Kabahog gikan sa Sugbo, Kabalhog gikan sa Mactan, Kabaluna gikan sa Sugbo, Kabatingan gikan sa Sugbo, Kagampang gikan sa Bohol, Kagas gikan sa Bohol, Kailing gikan sa Misamis Oriental, Kalamba gikan sa Bohol, Kalasang gikan sa Zamboanga del Norte, Kalimpon gikan sa Siquijor, Kalunod gikan sa Siquijor, Kalusag gikan sa Siquijor, Kanoy gikan sa Northern Mindanao, Kapuyan gikan sa Northern Cebu, Katian gikan sa Misamis Oriental, Kayanong gikan sa Leyte, Kutad gikan sa Siquijor, Daguhoy gikan sa Bohol, Daligdig gikan sa Iligan, Danyot gikan sa Mandaue, Daog gikan sa Siquijor, Dimpas gikan sa Mandaue, Dungon gikan sa Siquijor, Duhay Lungsod gikan sa Siquijor, Dungog gikan sa Sugbo, Ermak gikan sa Iligan, Gabutan gikan sa Mactan, Gokong gikan sa Sugbo, Gumahad gikan sa Siquijor, Gumisad gikan sa Siquijor, Igot gikan sa Sugbo, Inihaw gikan sa Mactan, Inok gikan sa Sugbo, Inot gikan sa Mactan, Habagat gikan sa Misamis Oriental, Humalon gikan sa Siquijor, Humawas gikan sa Sugbo, Hunawan gikan sa Humawan gikan sa Siquijor, Kadusali gikan sa Negros, Kilat gikan sa Siquijor, Ladian gikan sa Siquijor, Lantaka gikan sa Siquijor, Lapinig gikan sa Siquijor, Lauron gikan sa Sugbo, Lawas gikan sa Sugbo, Limpangog gikan sa Mactan, Lumulho gikan sa Siquijor, Luok gikan sa Siquijor, Lubas gikan sa Mactan, Lubguban gikan sa Siquijor, Lumantas gikan sa Misamis Oriental, Lumasag gikan sa Misamis Oriental, Lumingkit gikan sa Siquijor, Lumungsod gikan sa Mactan, Maagad gikan sa Misamis Oriental, Makalisang gikan sa Siquijor, Magale gikan sa Mandaue, Maghinay gikan sa Siquijor, Maglangit gikan sa Siquijor, Maglasang gikan sa Sugbo, Maglente gikan sa Siquijor, Magsalay gikan sa Siquijor, Magsayo gikan sa Siquijor, Mahinay gikan sa Sugbo, Mahusay gikan sa Mactan, Malikay gikan sa Siquijor, Malinaw gikan sa Sugbo, Malingin gikan sa Mactan, Malulot gikan sa Siquijor, Maluluy-an gikan sa Mactan, Maluluy-on gikan sa Sugbo, Malongo gikan sa Siquijor, Malubay gikan sa Southern Leyte, Manatad gikan sa Sugbo, Manayon gikan sa Mactan, Manggubat gikan sa Sugbo, Makiling gikan sa Misamis Oriental, Marababol gikan sa Mandaue, Maranga gikan sa Mactan, Maturan gikan sa Southern Leyte, Nanoy gikan sa Mactan, Ukaw gikan sa Siquijor, Umandam gikan sa Siquijor, Umulon gikan sa Mactan, Umpad gikan sa Mactan, Untoy gikan sa Siquijor, Umpok gikan sa Misamis Oriental, Ongge o Onge gikan sa Siquijor, Uyaw gikan sa Mactan, Paalisbo gikan sa Siquijor, Pakyaw gikan sa Sugbo, Pakulba gikan sa Siquijor, Padayhag gikan sa Siquijor, Paghasian gikan sa Siquijor, Paglinawan gikan sa Mindanao, Pahugot gikan sa Mactan, Pangatungan gikan sa Mactan, Pakibot gikan sa Mactan, Patalinhog gikan sa Mactan, Patigdas gikan sa Mactan, Pilapil gikan sa Leyte, Pitugo gikan sa Sugbo, Putot gikan sa Mactan, Kilantang gikan sa Sugbo, Sabanal gikan sa Negros, Salak gikan sa Siquijor, Siaton gikan sa Mandaue, Silawan gikan sa Mactan, Simbahon gikan sa Bohol, Sumalinog gikan sa Bohol, Sumili gikan sa Siquijor, Sumingit gikan sa Siquijor, Sunggahid gikan sa Mandaue, Taghoy gikan sa Mactan, Talingting gikan sa Mactan, Tamparong gikan sa Siquijor, Tampos gikan sa Sugbo, Tingkang gikan sa Siquijor, Tukmo gikan sa Bohol, Tumarong gikan sa Siquijor, Tudtud gikan sa Mandaue, Tumapon gikan sa Siquijor, Tumulak gikan sa Sugbo, Tunyakaw gikan sa Mactan, Ugsang gikan sa Mactan, Wagwag gikan sa Mactan, Ilaya gikan sa Sugbo ug Imbong. Mao to ang mga native names sa nagkalain nga mga rehiyon, mostly sa Sugbo, sa Siquijor, sa Bohol, sa Leyte, Misamis Oriental. Nang sunod nga atong basahon mao na mga Spanish names. Mao ning daghan kay nipili ani, dili sila Spanish, pero sila nakapili sa mga Spanish names. Abad, Abiliana, Aguilar, Agustin, Alcantara, Alfaro, Alvarez, Aquino, Arcilia, Arcilias, Arellano, Avila, Banyes, Basco, Bautista, Beltran, Borja, Briones, Bustamante, Caballero, Cabarubias, Cabrera, Camacho, Cañete, Carrion, Casas, Castañeda, Castillo, Castro, Ceballos, Ceniza, Cervantes, Chavez, Conde, Cordova, Cortes, Cruz, Cuesta, Cuevas, Custodio, De Guzman, De la Cruz, De Rosario, De la Serna, De la Cruz, De la Peña, De la Rosa, De la Torre, De Lima, De los Reyes, De los Santos, Díaz, Duran, Durano, Enriquez, Espinosa, Estrada, Estrella, Fajardo, Fernandez, Flores, Francisco, Fuentes, Gallardo, Garces, Garcia, Garrido, Godínez, González, Gutierrez, Hermoso, Hernández, Hipólito, Ibáñez, Javier, Jiménez, Jontilla, Quintanar, Laguna, Lastimosa, Spanish name, Logroño, López, Loreto, Losada, Lucero, Magallanes, Marquez, Martinez, Medina, Mendez, Mercado, Miguel, Miranda, Monsanto, Montejo, Montes Claros, Morales, Murillo, Navarro, Nunez, Ortega, Ortiz, Padilla, Palma, Parilla, Peña, Peñalosa, Peñaranda, Perez, Plaza, Pulido, Ponce, Quijano, Rama, Ramirez, Os Ramos, Reyes, Rivera, Roble, Robles, Rodriguez, Rojas, Romero, Rosales, Ruiz, Salas, Salazar, Salinas, Salvador, Sanchez, Santillan, Santos, Sarmiento, Serrano, Sevilla, Solis, Soriano, Soto, Suarez, Tamayo, Tejada, Toledo, Tolentino, Torrejas, Torres, Valdez, Vasquez, Velasco, Vélez, Verano, Villamor, Villanueva, Villar, Villegas, Yanez, Ibanez ug Zamora. So mao mga Spanish names nga gipapilian. Dunay Basque sa habagatan na ni nga Espanya. Cano, Gaviola, Gibarra, Labastida, Ligaspi, Mendiola, Mendoza, Olayvar, Sarabia ug Vergara. So mga Basque names na sila. Duna say Catalan, lain sa ning teritoryo sa Espanya. Abelia, Acosta, Espina, Formentera ug Mercader. Duna say Galician, Andrade, Barbosa, Ocampo, Pimentel, Saavedra, Silva ug Veloso. Ug giapil sab ang mga Chinese names. Ang monosyllabic, tagsa ra ka syllable nga Chinese names: Ang, Chong, Chua, Kui, Di, Go, Lao, Lim, Si, Tan, Te, Uy, Yap, ug Yu. Duna say mga Chinese names nga monosyllabic. Quizon, Chinese name din ang Quizon. Sansiangco, Saison, Suico, ug Texon. Giapil sab ang mga Tagalog surnames. So niabot din ni Sugbo ang mga Tagalog surnames: Kabungkal, Dayang Hirang, Ilagan, Marasigan, Tatlong Hari, ug Yakapin. So mao to ang pipilas mga ngan nga niabot din sa ato. Niya ang listahan sa 50 ka most common nga mga surnames sa mga probinsya nga Bisaya o Sugboanon ang sinultihan. Naglakip ni sa Visayas ug sa Mindanao. Number 1 to number 50 kini ha. Mao ni ang most common nga mga apelyido nga gipili dinhi sa Sugbo ug sa ubang Cebuano speaking provinces. Number 1, Pipito. Number 2, Flores. Number 3, Cañete. Number 4, Fernandez. Number 5, Ibanez. Number 6, Sanchez. Number 7, Abella. Number 8, Baguio. Number 9, Gonzales. Number 10, Perez. Number 11, Lopez. Number 12, Caballero. Number 13, Quizon. Number 14, Reyes. Number 15, Tampos. Number 16, Garcia. Number 17, De La Cruz. Number 18, Fuentes. Number 19, Rivera. Number 20, Mendoza. Number 21, Rosales. Number 22, Gomez. Number 23, Tan. Number 24, Castro. Number 25, Villamor. Number 26, Gonzaga. Number 27, Navarro. Number 28, Ramos. Number 29, Bacos. Number 30, Igot. Number 31, Nunez. Number 32, Espinosa. Number 33, Ortega. Number 34, Bacalso. Number 35, Lauron. Number 36, Cortez. Number 37, De La Serna. Number 38, Lim. Number 39, Villanueva. Number 40, Mata. Number 41, Villarin. Number 42, Canoy. Number 43, Humawas. Number 44, Ponce. Number 45, Cabahug. Number 46, Formentera. Number 47, Manggubat. Number 48, Maglasang. Number 49, De La Peña. Ug number 50, Pitogo. Mao na ang 50 kalabing komon nga mga apelyido dinhi sa Subo. Isunod nato ang Negros Oriental. Number 1, Torres. Number 2, Rodriguez. Number 3, Ramirez. Number 4, Flores. Number 5, Romano. Number 6, Babor. Number 7, Cadosale. Number 8, De La Cruz. Number 9, Duran. Number 10, Aguilar. Number 11, Balasabas. Number 12, Cañete. Number 13, Zerna. Number 14, Silva. Number 15, Baldado. Number 16, Acabal. Number 17, Digit. Number 18, Teves. Number 19, Faborada. Number 20, Sabanal. Number 21, Gantalao. Number 22, Familiar. Number 23, Narciso. Number 24, Reyes. Number 25, Martinez. Number 26, Palomar. Number 27, Zamora. Number 28, Villanueva. Number 29, Katakutan. Number 30, Pakulanang. Number 31, Abrasaldo. Number 32, Cuevas. Number 33, Fernandez. Number 34, Bailoses. Number 35, Garcia. Number 36, Lopez. Number 37, Piñero. Number 38, Montesino. Number 39, Villegas. Number 40, Saicon. Number 41, Gomez. Number 42, Casido. Number 43, Gonzales. Number 44, Ortega. Number 45, Caliao. Number 46, Estorco. Number 47, Vergara. Number 48, Cadelinia. Number 49, Mahinay. Ug number 50, Ibanez. Sa Bohol, aniya ang top 50 na mga apelyido sa Bohol. Number 1, Garcia. Number 2, Torion. Number 3, Cajes. Number 4, Bautista. Number 5, Avenido. Number 6, Rosales. Number 7, Flores. Number 8, Reyes. Number 9, Oxtero. Number 10, Lofranco. Number 11, Mendez. Number 12, Digamo. Number 13, Torregosa. Number 14, Bongcales. Number 15, Suelio. Number 16, Ag Ogis. Number 17, Cañete. Number 18, Cotamora. Number 19, Balaba. Number 20, Autentico. Number 21, Esteliore. Number 22, Sanchez. Number 23, Fernandez. Number 24, Ramos. Number 25, Boyles. Number 26, Ibanez. Number 27, Vistal. Number 28, Felicilda. Number 29, Logroño. Number 30, Boiser. Number 31, Golosino. Number 32, Otida. Number 33, Totor. Number 34, Pequero. Number 35, Simbahon. Number 36, Lopez. Number 37, Torremocha. Number 38, Suarez. Number 39, Amora. Number 40, Cagas. Number 41, Polistico. Number 42, Torrefiel. Number 43, Ayuban. Number 44, Torejos. Number 45, Anyora. Number 46, Timbal. Number 47, Anyasco. Number 48, Mejias. Number 49, Oclarit. O number 50, Muring. Arita sa Cebu City, unsay top 50 nga. So, makahibaw ka na kini mga apelyido po pareha, pero way siguro parente ba sila? Na mga apelyido nga managlahi, wa siguro di ba sila parente? Kay arbitrary lagi kayo, wala lagi klarong sistema sa pag-apod-apod sa mga apelyido. Sa Cebu City, mao na yung top 50 nga mga apelyido. Number 1, Fernandez. Number 2, Abelia. Number 3, Flores. Number 4, Sanchez. Number 5, Tan. Number 6, Lopez. Number 7, Lim. Number 8, Reyes. Number 9, Cañete. Number 10, Gonzales. Number 11, Navarro. Number 12, Go. Number 13, Miñoza. Number 14, Ibanez. Number 15, Caballero. Number 16, Pepito. Number 17, Garcia. Number 18, Bacalso. Number 19, Uy. Number 20, Yap. Number 21, Caballes. Number 22, Mendoza. Number 23, De La Cruz. Number 24, Villanueva. Number 25, Quizon. Number 26, De La Serna. Number 27, Solon. Number 28, Borres. Number 29, Ramos. Number 30, Rosales. Number 31, Baguio. Number 32, Rivera. Number 33, Yu. Number 34, Rodriguez. Number 35, Castro. Number 36, Cabrera. Number 37, Bontilao. Number 38, Fuentes. Number 39, Abiliana. Number 40, Abilianosa. Number 41, Villamor. Number 42, Perez. Number 43, Ardiente. Number 44, Enriquez. Number 45, Pacanya. Number 46, Bacus. Number 47, Espinosa. Number 48, Rama. Number 49, Quijano. Ug number 50, Gomez. Sunod ang top 50 ka mga apelyido sa Lapu-Lapu. Number 1, Igot. Number 2, Tampus. Number 3, Ibanez. Number 4, Danyo. Number 5, Pakibot. Number 6, Dungog. Number 7, Agosto. Number 8, Bagyo. Number 9, Umpad. Number 10, Aying. Number 11, Tumulak. Number 12, Inok. Number 13, Patalinghog. Number 14, Cañete. Number 15, Arong. Number 16, Amistad. Number 17, Taneo. Number 18, Pino. Number 19, Book. Number 20, Sagarino. Number 21, Inot. Number 22, Berdin. Number 23, Sumalinog. Number 24, Amodia. Number 25, Godines. Number 26, Espinosa. Number 27, Homauas. Number 28, Quizon. Number 29, Pagubo. Number 30, Berame. Number 31, Casio. Number 32, Baring. Number 33, Flores. Number 34, Ochea. Number 35, Putot. Number 36, Taghoy. Number 37, Uyaw. Number 38, Amores. Number 39, Tunyakaw. Number 40, Amit. Number 41, Apa. Number 42, Abing. Number 43, Fuentes. Number 44, Malingin. Number 45, Nguho. Number 46, Cosep. Number 47, Munies. Number 48, Ikong. Number 49, Manggubat. O number 50, Imbong. Arita sa siyudad sa Mandaue, unsay top 50 ka mga surnames karon sa siyudad sa Mandaue? Number 1, Flores. Number 2, Cortez. Number 3, Sinisa. Number 4, Perez. Number 5, Sanchez. Number 6, Mendoza. Number 7, Kabahug. Number 8, Pipito. Number 9, Uano. Number 10, Manatad. Number 11, Quezon. Number 12, Seno. Number 13, Jaime. Number 14, Cañete. Number 15, Suico. Number 16, Villamor. Number 17, Colina. Number 18, Suico, Soco. Number 19, Ibanez. Number 20, Adolfo. Number 21, Fernandez. Number 22, Garcia. Number 23, Estrera. Number 24, Zanoria. Number 25, Lim. Number 26, Lumapas. Number 27, Reyes. Number 28, De La Cruz. Number 29, Gonzales. Number 30, Tan. Number 31, Suson. Number 32, Hudilia. Number 33, Kabatingan. Number 34, Rosales. Number 35, Del Castillo. Number 37, Fuentes. Number 38, Mayol. Number 39, Rivero. Number 40, Remedio. Number 41, Bongo. Number 42, Tunyakaw. Number 43, Dabun. Number 44, Lopez. Number 45, Manggubat. Number 46, Ponce. Number 47, Alivio. Number 48, Vega. Number 49, Malinaw. Og number 50, Barrientos. So mao ni ang mga apelyido nga arbitrarily mo'y gipapilian sa mga katsila nato. Although, naay mga apelyido nga wa maapil sa listahan sa katalogo. So either mga bag-o na mga apelyiduha or mas creative ang mga katigwangan nga nipunit ana mao mga apelyido. So mahugway lami, no? Kana bang importante jud kaayo makasubay ta diin tagikan. Tanawa, ilang giapil si Dagohoy, wa nila apil si Lapu-Lapu. Ngan wa may apil Lapu-Lapu? Kay mao nakapatay ni Ferdinand Magellan. Si Dagohoy, daghan sa itong gipatay ng mga katsila. Dili sama ka inila ni Ferdinand Magellan. Way humabon. Way tupas. Wa ba? Kanamang kung tarong pa ang mga katsila, ilang gisubay ang mga kagikan sa mga pamilya? Ikaw di imong kanataw. Diha ka natawo sa Alcantara, unsa man imong kagikan, kinsa man ang imong mga apuhan, kinsa man ang imong mga katigwangan. O sige, mao ninyo apelyido. Pagpili mo kung sa inyong apelyido nga muhaom sa inyong katigwangan. Doon na ba untay effort sa pagsubay diin gikan ang atong pamilya aron nga mapreserbar ang atong pagkakadugo, ang atong mga kaliwatan? Karon wa man ta. Mura tag naglutaw. Basta ang reckoning date ani is 1850. Nga mo'y pagsugod o patuman ining mga apelyido nga naa sa katalogo de alfabetico apelyidos nga gipugos pagpatuman sa Espanya adtong 1849, ilang gisugo in 1849, napatuman in 1850. So mahog ra gigway lami kini ato pag subay-subay bitaw kay siya parente ni kinsa kini tanan nagsugod ni sa 1849 or 1850. Di na tang kasubay unsay atong tinuod nga mga ngan, unsay atong tinuod nga mga kagikan before 1849. Pero mao na ang produkto sa atong pagka-colony sa dihang naulipon ta sa mga langyaw, under the bunal ta sa mga langyaw. Mailang kon ang mga langyaw nga nagduma nato mga tarong. Atong subliyon natong kasaysayan, kasagaran sa mga katsila nga nagduma nato dili maayo. Ilang giilog atong mga yuta, ilang gi dagmalan, gipanamastamasan ang atong mga katiguangan, ilang gibugal-bugalan ang atong kagikan. Ug usa ni sa mga konkreto kay mga manifestations nga way tahod sa atong kaliwatan ang mga Katsila. Sangpot las ni Governor General Claveria in 1849, butangag apelyido ang tanang mga Pilipino para sa ilang convenience, para sa ilang kasayon. Sa way pagtan-aw unsa kadako ang kadaot na mahimo sa atong pagsubay diin tagikan. Pagsubay sa atong mga katiguangan. So palihog, di na ta mosugot. Nabugal-bugalan pa ta sa atong mga kadagkuan. Do, kaniadto, musupak ang mga Pilipino, unsa may ilang mahimo? Wa man sila mahimo. Wa man sila kahibaw nga usa na dita kanasod. Wa sila kahibaw nga pareha ra ditang kaliwat. Giunay-unay ra man ta sa una. Dako kay ning inhustisya. Ug kitang tanan mo inaigo ini. Why bisan usa ka pamilya makaingon, "Nakahibaw ko diin gun migikan atong 1521"? Wa na. Wa ta kahibaw sib nga parinti ditang Lapu-Lapu, parinti ditang Humabon, parinti ditang Tupas. Among apelyido, Lastimosa. Daghan kay mga Lastimosa sa ubang mga probinsya nga di na gani namo kaila, di namo kadugo, pero maura ang page nga ilang nakitaan. Na timingan lang nga pareha ang pahina sa katalogo nga ilang natamnan nga nitugpa dito nila nga gi-assign sila tagsa-tagsa ka mga lugar. Ka kadi makiangayo, no? Kung ato sublion ang atong kasaysayan. So hinaot ang labing maayong pagtulunan ato makuha gikan ining arbitrary kaayo nga pagpahamtang sa katalogo alpabetiko de apelyidos nga dili na ni mausab. Di na ta mosugot nga bugal-bugalan ta sa atong kadagkuan. Di na ta mosugot na papason ang atong gigikanan, na usbon ang atong mga kagikan ug lahugayon ang atong mga kaliwat. Uban ni Dr. Iris nga akong gitaros listahan, wa gyud ako salim. So diin ka ning apelyiduhan nila. Dili ginigikan sa Sugbo, dili nigikan sa Manila, dili nigikan sa Espanya. Ang tan-aw ng mga Jacosalem murag gikan ning mga Arab Arab countries o mga uban nga mga rehiyon sa kalibutan. Pero mao na, way lami magsubay-subay tag diin tagikan kay adto adto ta sangko sa 1849. Ang mga Hulya, ang mga Sevilla, 1849 na ta kutob sa atong pagsubay. Wa na ta kahibaw diin tagikan, parinti ba ta, dili ba before 1849 and 1850. Uban ni Dr. Iris, yung ni CB, wa pa man kay apelyido Sib, CB Jacosalem lang ka, or CB Lastimosa. Kini si Leo Lastimosa, magpasalamat sa inyong padayon nga pagsubay o pagsalig o pagpaminaw sa atong panahom dayong kilom-kilom. Salamat, CB Girl, for anchoring, co-anchoring our program this afternoon, the Bing Bing Girl.